Okay. Ato ang gisaksihan karon mga kaigalan adto sa drug bypass operation. Drug bypass operation diri is may barangay usa din na Purok diri sa Katadman, Kagawad. Purok City. Purok City. So Purok City barangay Katadman ning syudad sa Ozamis. Okay. Dunay usa ka sashi sa gituwa siya po. So napalitan siya sa pusher wire sa kapulisan nato usa ka sashi sa gituwa siya po. Tinaw say nakita nga usa ka sachet no nga nahug kay laki po to sa itransak. Okay, so mo ni ang bypass money. Okay, so identify pa ang kuan. Okay, so mao gyud. Tinasab din hino ato ang kagawad sa barangay Katadman ang nakaroon din mo'y usa sa mga may witness. Nini kagawad, na-identify ba ninyo ning maong individual taga dari ba ni sa barangay na to? Wala ko ka kuan ani, wala ko kailanin ni. So ing dayo ra ni sila pod. So atong uban dito kagawad para makakita ka sa kuan. Wala na service kam. Pusat. Log kan. Pusat log. Uyot na kapat session sa resulta sir. Sa. Okay sa tayo. Gumala. Sir. Naka-profile siya. Purok City. Samtang na sulod sa gawas nagpanay doon ako mag-pagsisyon kauban sila ng sir kering na nasulod kuha mong ulog wow okay nagkawala slow connection ang atong intelligence officer. So doon ay tulong ka mga na-research. Atong i-search sila. I-balisir sa kung muna kadwa ang pag-balisir. Muna ka rin ang pag-balisir. Kung sa'yo bakong ka muna yung gamito ang ebidensya. Nag-asa na sila nasulod sir. Wa pa na karon pa nato na masahiban nga gawa sa kay. Pero katong subject na to pagkasali sa no? Uy, may usa. Usa ka sasi. Naay mga tambal. Usa ni ka tambal bay? Hebron. Ha? Ibalik ko na para sa mga litro. Igawas ang nay na kuha. Gawsan sa to. Gawsan sa to. May nakuha. Usa ka sasi. Gawsan. So mo ni mga kaiglan no. Doon na yung mga nakuha usab dito sa sulod kay giingong nagpatsisyon sabtong duha ka buok no sa mga individual. Sumna, begra. Okay, may isa ka sashi. May tambal. Bagong style ba? Atong subject, nakuhaan, isa ka. So
Mao ni mga kaiglano ang lugar. To ikuan kaninyo pakita. Una ni kahuot. Huot kay ang lugar. Isa imong gamiton batok kanimo sa korte sa Pilipinas. Doon na kay katungod sa pagpili og abogado. Dili ka afford ini, ang gobyerno mag-provide kanimo. Doon na kay katungod sa bisitahon sa imong pamilya, imong pare, sa imong doktor. Saot ka? Okay. Tinggal. Kayo. So mo na katulong suspitsado. Pagi research. Sama na kita tulo. Katulo suspect. Yan. Kami lagi sa kunin. Balik ko to diri sa sulod sa taning ko ato kwarto sa in na diri sa Katanman. Sulod ka position po. Hoy, nagyapon sa. Pangalan mo? Romeo? Bilang sir, bilang ko sir. Usa. Atras din, gamay lang. Atras na, kay bugawas ang point. Atras ata. Atras na. Iday na po usa. Balik ko no. Romeo. Nakuha bilang sa posisyon ni Romeo. Uli na din no. Romeo. So body mga kaiglaan no ang gipaygayon nga drug bypass operation sa tuang mga operatiba sa Usami City Police Station ngani sa may Barangay Katadman Banabay. Muna yung gigamit sir. Barangay Katadman Syudad sa Usamis. So doon ay Ubay-ubay. mga drug paraphernalia dayon doon ako shabu. Labok sir. Ay walo kabok diri sa lamisan nila. Kabok. Diri sa lamisan. So adunay 8 no kabuok ang nakuha. So adunay 8 kabuok nga mga sachet sa gituo ang shabu ang nakuha no. Nakuha gikan sa katong bangko. So mo ni karon mga kaigala no ang gapahigayon nga drug bypass operation sa tubo operatiba sa Usami City Police Station ngani sa may barangay Katadman ning syudad sa Usamis sa usa ka lodging house no nga nanimutang dinhi sa nasoy nga barangay sa ira dato na kaning anaw sab dinhi no ning mga nasoy nga individual di usab taga dinhi sa nasangpit nga barangay mga kaigalaan. So mo ni mga kaigalan no ang bunga sa imong pagpaningkamot no paspas nga aksyon sa tuang mga kapulisan dinhi sa syudad sa Usamis sa pagpanguna sa tuong hipis kapulisan Police Lieutenant Colonel Harvey Avillanusa ubad sa tuang mga personahe gikan sa Intelligence Division ni Police Captain Malanog uban sa mga sakop nini no adunay mga drug paraphernalia sab nga nakuha gikan sa posisyon sa mga suspitsado nga giingon nagpayuhot sa ginadili nga droga. So posible karon mo ni gamit na o gamit pa ning nasoy nga mga individual. No, grabe ang gihimong kampanya sa tuang local government unit uban sa pinagi sa tuang kapulisan dinhi sa tuang syudad sa Usamis no nga pakig libasog batok libasog batok sa illegal nga droga dinhi sa syudad sa Usamis. So mao ni mga kaigala no
ang gihimo nga drug bypass operation sa itong mga kapulisan dinhi sa siyudad sa Ozamis. Ano dinhi partikularmente sa Barangay Katadman Manabay sakop ning atong siyudad mga kaigalaan. O mo ni mga kaigalan ninyo nakita, no? Ana gipagawas na ang mga suspetsado. So mo ni mga kaigalan, ito sa Blion drug bypass operation ng ipegayon dinis may Barangay Katadman Malaba. Katadman ning siyudad sa Ozamis. So sayra na to kaning tulo ka mga individual taga Talisay, Malaubang dinhi sa siyudad sa Ozamis. So far mga kaigalan mo na ang pinaka latest nga balita nga tong nahagdaw karong hapon na gikan dinhi sa Barangay Katadman ning siyudad sa Ozamis. Kinitig balita sa Misamis News Network, Len Roluna sa gipaygayon nga drug bypass operation sa atong kapulisan, malampuson nga drug bypass operation dinhi sa ato ang siyudad sa Ozamis, nata partikularmente dinhi sa Barangay Katadman. O mayong mayong hapon kada tutaran.